In the Book of Mormon, Diha sa basahon ni Mormon atong mabasa ang kabahin sa batanong Nephi kinsa gimanduan sa Ginoo sa paghimo og barko. Dali siyang mituman niini nga sugo. Pero ang iyang mga igsoong lalaki maduha-duhaon. Sa diha nga ang akong igsoon nga mga lalaki nakakita ang akong magbuhat na unta og usa ka barko, misulat siya, sila misugod pagbagulbol bato kanako nagingon. Ang ato igsoon nga lalaki usa ka buang kay siya nagtuo nga siya makabuhat og usa ka barko og siya usab nagtuo nga siya makatabok niining dako nga mga katubigan. Pero si Nephi wala mawadi og paglaom, wala siya kasinatian sa paghimo og mga barko, pero aduna siya usa ka ligong personal nga pagpamatuod nga ang Ginoo mo andaw og paagi aron makatuman sa butang diin siya misugo. Uban niining gamhanan nga pagpamatuod og kadasig diha sa iyang kasing-kasing, si Nephi mihimo sa barko diin sila nakatabok sa dakong mga katubigan bisan pa man sa kusganong pagsupak nga gipahayag sa iyang walay pagtuo nga maigsoong lalaki. Taguti kung mupaambit kaninyo og usa ka personal nga kasinatian gikan sa akong kaugalingong kabatanon may tungod sa gahom sa matarong nga mga tinguha. Human sa kagubot sa ikaduhang gubat sa kalibutan, ang akong pamilya nagpuyo dito sa gisakop sa Russia nga East Germany sa dihang miskoila ko sa 4th grado, kinahanglan akong makatunog Russian. Isip akong unang langyaw nga pinulungan sa eskwelahan. Akong nabantayan nga may pagkalisod kini tungod sa alpabito nga Cyrillic, pero sa ngadto-ngadto unan raman nako og maayo ang pinulungan. Sa pagka-11 anyos nako, kinahanglan kaming mubiya sa East Germany. Anag yung gabi nga tungod sa politikanhong mga palantaw sa akong amahan. Karon mo eskwela ako sa West Germany, nga gisakop sa Amerika niya nang higayon na. Sa eskwelahan, ang tanang mga bata gikinahanglan magkatunog in English og dili Russian. Ang pagkatunog Russian lisod gayod, pero ang in English imposible para kanako. Naghunaon na ako nga ang akong baba wala buhata para sa pagsulti og in English. Ang akong mga magtutudlo ng limbasog, ang akong mga ginikanan nagantos. Og nasayod ako nga ang in English dili gayud akong pinulungan. Pero niya nang higayon na usa ka butang na usab sa akong batanong kinabuhi. Hapit kada adlaw magsakay ako sa akong bisikleta ngadto sa airport ug motan-aw sa paglupad ug pagtupa sa mga eroplano. Ako nagbasa, nagtuon ug nagkat-on sa tanan kutob sa akong mahimo kabahin sa aviation. Ako katong pinakadakong tinguha nga mahimong usa ka piloto. Ako nang mahanduraw ang akong kaugalingon diha sa dribananan sa eroplano sa usa ka airliner o diha sa usa ka eroplanong igugubat sa military. Akong gibati sulod sa akong kasing-kasing nga mao kini ang gustong butang para kanako. Dayon akong naibulan nga aron mahimo usa ka piloto kinahanglan ako makasulti og in English. Niya nagabion na sa hilabihang kakurat sa tanan makita nga daw ang akong baba na usab nakahimo ako sa pagkaton og in English. Nagkinahanglan gihapon kini og dakong trabaho pagpadayon og pailog, pero nakahimo ako sa pagkaton og in English. Nganuman tungod sa usa ka matarong og lig-ong tinguha. Ang atong mga tinguha o mga hunahuna sa katapusan maka-impluensya sa atong mga lihok. Ang pagpamatuod sa katinuod sa gipahiuli nga ebanghelyo ni Hesukristo mao ang labing kusganong makapadasig nga puwersa sa atong mga kinabuhi. Si Jesus may balik-balik og hatag og gibug-aton sa gahom sa maayong mga hunahuna o gustong mga tinguha. Pag hunahuna nga ri kanako sa matag hunahuna ayaw pagduha-duha, ayaw kahadlok. Ang pagpamatuod kang Hesukristo og sa gipahiuli nga ebanghelyo makatabang kanato diha sa atong mga kinabuhi sa pagkaton sa pihong plano sa Dios alang kanato og dayon sa paglihok sa tukmang paagi. Naghatag kini kanato og kasiguruan sa katinuod, kamatuoran o kamaayo sa Dios sa mga pagtulunan o pag-ula ni Hesukristo ug sa balaanong tawag sa mga propeta sa ulahing mga adlaw. Ang atong pagpamatuod makapadasig kanato sa pagpuyo sa matarong nga paagi ug ang matarong nga pagpuyo makapahimo sa atong pagpamatuod nga mas mulig-on. Unsa ba na usa ka pagpamatuod? Alang sa mga miyembro sa ang simbahan ni Hesukristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw, ang termino nga pagpamatuod usa ka komportable o pamilyar nga pulong diha sa atong relihiyosong mga ekspresyon. Kinitimos og minahal. Aduna kini pirmi nga pihong kasagrado kabahin niini. Kung maghisgot kita may tungod sa pagpamatuod, nagpasabot kita sa mga pagbati sa atong kasing-kasing og huna-huna kaysa usa ka pagpundok sa lohikal yano nga mga kamatuoran. Usa kini kagasa sa espiritu, usa ka pagsaksigikan sa Espiritu Santo nga pihong mga konsepto
tinuod. Ang pagpamatuod mao ang siguradong kahibalo o kasiguruan gikan sa Espiritu Santo mahitungod sa kamatuoran o kabalaan sa buhat sa Ginoo niining katapusang mga adlaw. Ang pagpamatuod mao ang mapabilinon buhi og naglihok nga konbiksyon kabahin sa mga kamatuoran nga gipadayag diha sa ebanghelyo ni Hesukristo. Kung muhatag kita og pagpamatuod na mahayag kita sa hingpit nga kamatuoran sa mensahe sa ebanghelyo. Sa usa ka panahon kano sa daghang naguna-na sa kamatuoran ingon nga relatibo, ang deklarasyon sa hingpit nga kamatuoran dili kayo popular. Ni kini daw husto sa politikanong paagi o nakapanahon. Ang mga pagpamatuod kabahin sa mga butang ingon nga sila gayud mao, dayag, tinuod og mahinungdanon tungod kay aduna kini mahangturong mga sangputanan alang sa katawan. Si Satanas dili magsapayan kon atong ipadayag ang mensahe sa atong pagtuo og doktrina sa ebanghelyo ingon nga mausab-usab sumala sa mga kahimtang. Ang atong lig-ong konbiksyon sa kamatuoran sa ebanghelyo usa ka angkla sa atong mga kinabuhi, makanunayon og masaligan kini sama sa North Star. Ang pagpamatuod personal gayud kayo og tingali mahimong lahi og gamay alang sa kada usa kanato tungod kay ang tanan lahi-lahi man nga tawo. Hinoon, ang pagpamatuod sa gipahiuli nga ebanghelyo ni Hesukristo kanunay maglakip niining klaro og yano nga mga kamatuoran. Ang Dios buhi. Siya ang mao ang atong mahigugmaong amahan sa langit o kita iyang mga anak. Si Hesukristo mao ang anak sa buhi nga Dios o ang manluluwas sa kalibutan. Si Joseph Smith mao ang propeta sa Dios diin pinaagi kaniya ang ebanghelyo ni Hesukristo gipahiuli sa ulahing mga adlaw. Ang basahon ni Mormon pulong sa Dios. Si Presidente Gordon B. Hinckley, iyang mga magtatambag o ang mga miyembro sa korom sa napulog duha ka mga apostoles, mga propeta, mga manalagna ug mga tigpadayag sa atong panahon. Nakaangkon kita og mas lawom nga nagkahibalo niining mga kamutanon og sa plano sa kaluwasan pinagi sa gahom o gasa sa Espiritu Santo kita mahimo nga masayod sa kamatuoran sa tanan nga mga butang. Unsaon man nato sa pag-angkon og pagpamatuod, kitang tanan nasayod nga masayon sa paghisgot mahitungod sa usa ka pagpamatuod kaysa pagbatunog usa. Ang proseso sa pagdawat og usa gibase diha sa balaod sa pag-ani. Kay bisan unsay ipagapuga sa tawo mausab kana ang iyang pag-aanihon. Walay maayong butang nga moabot kun walay paningkamot og sakripisyo. Kung kinahanglan kitang magkugi og maayo aron makabaton og usa ka pagpamaton, makapahimo kini kanato ug sa atong pagpamatuod nga mas mulig-on pa. O kung atong ipaambit ang atong pagpamatuod, mulambo kini. Ang pagpamatuod usa ka labing bililhon nga kabtangan kay wala kini makaangkon pinaagi sa pangatarungan o rason lamang. Dili kini mapalit sa yutanong mga kabtangan ug dili kini ikahatag isip usa ka gasa o mapanunod gikan sa atong mga katigulangan. Dili kita makadepende diha sa mga pagpamutud sa ubang tao. Kinahanglan kitang masayod sa atong mga kaugalingon. Si Presidente Gordon B. Hinckley miingon, ang matag santo sa ulahing mga adlaw adunay responsibilidad nga masayod sa iyang kaugalingon uban sa usa ka kasiguruan nga walay pagduha-duha nga si Jesus mao ang nabanhaw buhi nga anak sa buhi nga Dios. Ang tinubdan niining sigurado nga kahibalo og ligong konbiksyon mao ang balaang pinadayag. Kay ang pagpanghimatuod ni Jesus mao man ang espiritu sa propesiya. Atong madawat kini nga pagpamatuod kun ang Espiritu Santo mamulong ngadto sa espiritu nga anak nato. Makadawat kita og usa ka malinawon og dili mapaling-paling nga kasiguruan nga maoy mahimong tinubdan sa atong pagpamatuod og konbiksyon nga dili magsapayan sa atong kultura, kaliwat, pinulungan o sosyo-ekonomikanhon nga background. Kini nga mga pag-aghat sa espiritu imbes nga tawhanong pangatarungan lamang mahimong tinuod nga pundasyon diin ang atong pagpamatuod pagatukoron. Ang kinauyukan niini nga pagpamatuod kanunay gayud nga mao ang hugot nga pagtuo ug ang kahibalo kabahin ni Hesukristo ug sa iyang balaanong misyon. Kinsa diha sa mga kasulatan misulti mahitungod sa iyang kaugalingon, ako maong dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Busa unsaon nato sa pagdawat og sa ka personal nga pagpamatuod nga kan sa pagsaksi sa Espiritu Santo. Ang subanan gilati diya sa mga kasulatan. Una,
magtinguha nga mutuo. Ang basahon ni Mormon nag-awag ka nato, kung kamo mopukaw o mudasig sa inyong mga galamhan, bisan ngadto sa pagsulay sa akong mga pulong, o mubansay sa usa ka tipik sa hugot nga pagtuo, bisan kamo kutobra sa pagtinguha sa pagtuo. Ang uban mahimong moingon, dili ako makatuod, dili ako usa ka relihiyoso nga tao. Hunaw na alang, nga ang Diyos misaad ka nato og balaanong panabang bisan kon aduna ra kitay usa ka tinguha sa pagtuo. Pero kinahanglan kini nga usa ka tinuod og dili usa ka pakaaron ingnon lang nga tinguha. Ikaduha, siksika ang mga kasulatan. Pangutana, tun-i kini siksika diha sa mga kasulatan ang mga tubag. Usab, ang basahon ni Mormon adunay mayong tambag alang kanato. Kung kamo muhatag og luna nga ang usa ka binhi mahimo nga matanom diha sa inyong kasing-kasing pinaagi sa makugihon nga pagtuon sa pulong sa Dios, ang maayo nga binhi musugod sa pagtubo diha sulod sa inyong mga dugan kun dili kamo mobatok uban sa pagkawalay pagtuo. Kining maayo nga binhi mopadako sa inyong kalag og mudan-ag sa inyong salabutan. Ikatulo, buhata ang kabubuton sa Dios, sunda ang mga sugo. Dili kiniigo nga mosulod ngadto sa usa ka makianmanon nga debate kung gusto kita masayod sa atong kagalingon nga ang gingharian sa Dios gipahiulit nganhi sa yuta. Ang kasuwal nga pagtuon dili usab igo, kita mismo sa atong kaugalingon kinahanglan mulihok og nagpasabot ka na sa pagkat-on og dayon sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Kinahanglan kitang muduol ngadto kang Kristo ug musunod sa iyang mga pagtulunan. Ang manluluwas nagtudlo. Ang gitudlo ko dili akong kaugalingon kundi iya sa nagpadala kanako. Kung tuyuon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, nan iyang mahibaluan ko na akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinaugalingon kong pagbulutan. Og siya miingon, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ikaupat, pamalandong, pagpuasa o pagampo. Aron makadawat og kay balugikan sa Espiritu Santo, kinahanglan kitang mangayo sa langitong Amahan alang niini. Kinahanglan kitang mosalig nga ang Dios nagigugma kanato o nga motabang siya kanato nga makaila sa mga pag-aghat sa Espiritu Santo. Ang basahon ni Mormon nagpahinumdum kanato. Kung kamo mobasa niini nga mga butang, hinumdumion sa kabaluluyon ang Ginoo ngadto sa mga katawan, gikan sa paglalang ni Adan bisan hangtod sa panahon nga kamo makadawat niini nga mga butang og palandunga kini sa inyong mga kasing-kasing. Mangutana sa Dios ang Amahan sa kangturan sa ngalan ni Kristo. Kung kini nga mga butang ba tinuod o kung kamo mangutana sa kinasing-kasing uban si tinuod nga katuyuan nga mahugot nga pagtukang Kristo, siya mo pakita sa kamatuoran niini nga kaninyo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Og si Propeta Alma miingon, ako magpamatuod nga na kaninyo nga ako nasayd nga kini nga mga butang tinuod o giunsa niyo pagdahom nga ako nasayd sa ilang kasiguruan. Tanawa, ako nagpuasa og nagampo nga ako unta basayon niini nga mga butang sa akong kaugalingon ug ang Ginoong Dios mihimo kanila nga makita nga rikan ako pinaagi sa iyang balang espiritu ug kini mao ang espiritu sa pagpadayag. Akong minahal nga mga kaigsuonan, si Alma nagkadawat sa iyang pagsaksi pinaagi sa pagpuasa o pagampo. Sobra na sa 2,000 ka mga tuig ang milabay o kita mahimong aduna sa samang sagradong kasinatian karon. Unsa may kayuhan sa usa ka pagpamatuod? Ang pagpamatuod naghatag og tukmang panglantaw kadasig o usa ka solidong pundasyon diin pagatukuran og kinabuhi nga may katuyuan og personal nga kalambuan. Usa kini ka makanunayong tinubdan sa pagsalig, usa ka tinuod og matinud anong kauban ato sa maayong mga panahon og sa dili maayo. Ang pagpamatuod naghatag kanato og rason alang sa paglaom og pagkamaya. Nagtabang kini kanato sa pag-ugmad og usa ka diwa sa pagkapositibo og kalipay og nakapahimo kanato sa pagmaya diha sa mga katahom sa kinaiyahan. Ang pagpamatuod dagdasig kanato sa pagpili sa matarong sa tanang mga higayon ug diha sa tanang mga kahimtang. Nagdasig kini kanato nga mas mapaduol ngadto sa Dios, nga magtugot kaniya nga mas mapaduol nga ri kanato. Ang atong personal nga pagpamatuod usa ka mapanilipdon nga taming ug og sama sa usa ka kuptanan nga putaw nagiya kini kanato nga luwas tabok sa kangitngit ug kalibog. Ang pagpamatuod ni Nephi naghatag kaniya sa kaisog nga mobarog ug maihap isip usa ka tawo kinsa nagsunod sa Ginoo. Wala siya magbagulbol, magduha-duha o mahadlok
bisan unsa pa man ang mga kahimtang. Sa dihang ang mga panahon lisod, miingon siya, ako moadto og mobuhat sa unsay gisugo sa Ginoo, kay ako nasayod nga ang Ginoo moandam og paagi aron makatuman niini. Ingon nga ang Ginoo nakaila kang Nephi, ang Dios nakaila kanato og naghigugma kanato. Mao kini ang atong panahon. Kini ang atong mga adlaw. Mao kana kita kung asa ang lihok. Ang atong ligong personal nga pagpamatuod mo dasig kanato sa pag-usab sa atong mga kinabuhi og dayon mo panalangin sa kalibutan. Niini ako mo pamatuod og mobilin kaninyo sa akong panalangin isip usa ka apostol sa Ginoo sa pangalan ni Hesukristo. Amen.